So kigabi man sumayong adlaw mga nakama. Unya karon nagbiyahe tag gabiing dako kay wala may gamay fish day. Ini atong biyahe padung day tag Asturias mga nakama. Kay gikan sa Asturias padung sa Alcantara gikuha ta ni Baywi kauban sa iyang anak nga si Nika ug sa iyang mama. Kinis Baywi mga nakama na ni siya sa Asturias nagpundo. Sa pag-abot nato sa ilang lungsod medyo ubay-ubay yung mga tao. Kay kini amo ang pag-abot di ay karon ang dispiras kay ugma ang kahulugan sa ilang kapistahan. Nikabat yung mga duha ka oras kapin ang among biyahe gikan sa Alcantara mga nakama. Kay sa Barili raman man niagi ni shortcut ba niya sa atong pag-abot outing katulog naman frankaman ginagmay good night. Matik transisyon sa kabuntagon Granadang perting kadaghana ug sa Bisaya pa ba kay butani fish day. So pag humagpalit og butin mga nakama medyo ubay-ubay na sagpuso nga nahimo ang iyang mama niya maong naa di eta diriron dili lang para sa ilang kapistahan ta mukaon kay karong adlaw dili lang fiesta kun dili bunyag sad sa anak ni Baywi ug diri ko bilib ining tawhana kay alas 2 pa man ang seremonya ni dalikyat pa kana siyag duty oy niya hapit pangumpras mga palitunon makaingon na lang kag amazing fish day. Pag humagpamalit mga nakama ari sa tas ilang plaza lingkod-lingkod nindot sa kig view diri ilang baybayon kung naa imong uyab I love you fish day. Sa pagbalik nato sa ilang balay mga nakama ang baboy kay gahigda og gituhog na transisyon dayog pinatuyok-tuyok lupig palitsunan nga panyang ug asa naman ang gininhawaan kay lami man to ihalang-halang fish day. Unya samtang sila kay galitson ang oras sa bunyag kay hapit naman maong ni Batsi na midayon. Sa pinakalit nga transisyon ni abot at simbahan ug naa na kita simbahan sa Asturias musod na tamaong di ta magdugay kita kay magpaspas sa ato ang pag-abot ang bunyag kay gasugod na medyo ubay-ubay pong bata nga gibunyagan at tulo sa lungsod nga kapistahan ug mao ni ang bata nga gibunyagan mga nakama niya ang gakugos mauna iyang asawa mauna ang inahan sa bata kay ang seremonya sa bunyag humana matik na nadayon ang photoshoot. And 3, 2, 1 smile sana all fishball. Humana ang seremonya sa bunyag matik siguro na ang sunod ang favorite part kana bitong ni kahumagkasalmuan na dahil asa mang reception fish day. Ingon sila nga lisod daw basta ari kasluyo magsakay mga nakama kay perting pagkapiita perti pang pagkapaita pero okay ra kay ang litson sa atong tapad nagbilangkad pa ko si atagamay ilawan due time uritag ikaduha para ma-sure matik legit ug naabot ta sa reception mga nakama or sa gitawag nga venue kung asa ang kaon fish day. Nice ug nindot sa diri mga nakama kay landong kay daghang kahoy nindot ug dako sad ilang mga cottages basta pag abot na mo giplastar na ang mga pagkaon sama sa liston liston naman lechon ba mga putahe nga perting pagkalamia napay suka sa coconut speaker para sa tingog makahunat. Ops, taysa nang bibili watag yung glinor og ni Baywi mo kanta uy. Nagpaabot na yung tao ang puso direk uban nga pagkaon mga di sa nangurus pagani ni hukad na fish day. Kay tingkaon naman matik na ni mga nakama maunay giingon it's zone time. Pag humagpangaon matik na uy. Ops, unya na natiwasan ninyo kay manguli pa mig Alcantara. So that's our video for today mga nakamaso. Kita na punta sa sunod ug asa maganita. So let's go. Ping.